Tapos naka-park man eh. Ato po sa drive. Oh, drive. Drive. Dayon is liko sa daan. Tatanaw ka sa tambok. Yan na. Sige, wala mo kayo likod na. Sige, liko. Daan. Sige, liko. Balik ka din. Make sure na po na. Basta aling dikit na sa kanan. Ay, sige, dikit sa kanan ba din? Ina. Ano lang ako sa... Oh, left. Signal left. Bantay mo, wangga ka. Left. Okay. Brake ini. Gamay ako kung gamot ba niya? Yeah, brake lang. Sinay. Okay, wala. Basta brake. Brake lang, hold na brake. Okay, go. Wala lagi. Tanawang sa muli po da. Okay, black. Brake. Sige, gabangga ka na sa pilin. Okay, dito na. Dito din. Ini, liko. Okay, balik. Wala, lagi lang. Straight lang. Hindi na ko mag-left signal? Hindi lang. Hina din. Tanawa ko na sa akin ang silili ko dahil siya sa pasing kipipan na. Okay, liko na punta. Left. Iparayta niya. Wala, kaya dini man akong hindi. Dini sa left pabor ba di? Hinay, break na may. Ito yung. Okay. Okay, dito ko ay kanan. Ano natapos likod? Ha? Left. Okay. Wala. Bantay po kasi ng tabo double niya. 50. Okay na, medyo master na mo no. Panaway mo speed lang dyan. Try. Panap 13. Park dito ulit. Ito may conflict. Turn left onto 2nd Avenue. Then turn left onto 4th Avenue. Park dito yan. Hinay lang. Makita ni mga pandara. Mag-reverse ka? Reverse sa una. Ayaw di ka tuyo. Hinay lang ha. Brake kayo gamay ha. Huwag mo sangko na sa sagingit. Okay, brake. Then babawi. Ayun lang. Sagdi lang. Bawi kid tuyok kid pull. Na mo straight siya. Okay, whoops. Tuyok na po dito, forward. Oh, ay ko balik. Padulong dito. Dito sa left. Alright. Oops. Anak. Gusto ko perfect 8 backward ball, reverse. Reverse. Brake sa tuyok dito ng isa paglarga. Full gida, full bawi. Liko na po dito para mas straight. Drive. Balik. Pag off, okay, brake ha? Brake ko. Then park. Then brake. Okay, Bring yung brake.
Kaya na? O saan na mo? Ito na pangalain. Toyo. Puta ito. Sunod ko ta. Dini ka magkanaw. Ligo ka right. Toyo. Kaya nga itong... Kaya anak na akong bagi ay. Anak ko. Ako mo pagdiin. Na, pero mo ginan sa kuwan ba di? Isa ragid katil mo gamiton. Right? Break. Una na. Ang break. Run. Then signal ka sa right. Isa sa kuwan sa imong suga. Signal sa right first. Okay. Na yan lang. Liko gid. Mga straight ka. Sa keep left ha. Straight lang, straight lang, straight lang. First exit onto railway Minay, parade. pauna ko niya. Okay. Okay. Signal right. Liko gid ba di liko gid, liko gid. Ulit ko sa inyo. Tuglo ay. Amang ko. Straight lang. Hinay, hinay. Hinay pedestrian. Hinay, hop, brake naman. Kain ta makatari. Ay, pedestrian. Ano may kuan ham? Pila man dali. Oh, di straight na yung sunod. Okay, signal right. Gigi. Nga. So, oh, nice lang. Hinay, hinay, hinay. Ano, daot na makina na. Yung gambat, ano. Tapos. Ikaw na po. Right? Ay, Oh, right, right. Right, signal right. Signal gapon. Oh, hinay, hinay. Muna siya. Balik at tagruta gyapon no. Hinay. Basta hamp ka ni hinay kay kana kay guba yung makina. Hop, hop, hop. Uy. Wala lagi suga ang likod. Wala may suga mo brake good. Hindi na. Hap. Pila man 5 kung gusto. Sige. Highway. Expert na highway. Wa man kay tao sa likod. Okay, right. Signal right, my friend. May drive pa ulit. Okay. Ah, gobe. Ay, bali, makakon ba tatlong dagang kay traffic itong gabi ng serbat. Pwede na kung masuko ni mas forward. Ani? Isikot. Balik na lang. Every time nga na-ham ba, hinay kay ka na ba di? Brake, kay umugambang makina, musangko ba ni? Ay, pusga. Hindi nakikisipa, oy. Okay, signal right. Turn right onto Yandera Street. Bye. In 400 meters, Na-slide pa. turn left. Op, op, op. Oh my God! See? Nato, may chadas. Okay na ta. Tagay ko kundi. Uli na ba di? Saan ko? Ay, lagi ba di kay busy kay dito dapit ba di? Right, right, Pinaka-shortcut na right, lang. right, right. In 300 meters, turn More left. man gito shortcut ba di? Katang dili mo agi sa ano pa sa Marion Street. Yan, nakita ang driver. Right, signal right. Park na. Then at the Bawi- roundabout, bawi- take bawi the na. first exit. Okay. Sa straight na, straight na. Dayon. Tapos, park owner handbrake. Park sa ayan.